Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagariyak na Muslim ang mabubaya sa may to agalabak amal ibalas. Kataya suisa ko mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amay to akag na matanurun, kanabatanurun karasay, kanabatanurun daan pagabdas, makap o gaid na gyong kutwa balasyan na tantud na miyak kalala. Subhanallah. Tigman to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi 100 marrah kanat lahu 'adla 10 riqaba wa kutibat lahu 100 hasanah wa muhiyat anhu 100 sayyi'ah wa kanat lahu hirzan min asy-syaitan yawmahu dhalik hatta yumsi. ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك متفق عليه. Tigman to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadin sa tarunian agyang kutwa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi 100 marrah sa ikusuldu salungan sa makamagatusyan matero Anton unun ibalasyan, paganay abalasyan, kanat lahu adla 10 riqab. Na adan abalasyan alagid utimbang ubalas ang kutwataw amya kamaradika sa 10 miskin, 10 oripan. Wa kutibat lahu 100 hasanah. Na isuratun panu Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga pipi agalabakyan ang kutwa magatustiman ang mapiya agalabak. Wa muhiyat anhu 100 sayyi'ah. Nagupunas nun Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa magatustiman ang mga rarata agalabak amiyang galabakyan. Wa kanat lahu hirzan min asy-syaitan. Naguadumpan apanang gaiyan, dipinsanian, alangyan, si iku syaitan sang kutu agawi akia balsanian sang kutu la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir samya kamagatusian mabalas. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi. Nadadna sa katawbua makalawan sang kutwa pinggalabakyan illa aw mimma jaa illa ahadun amila akthar min dhalik inuntabu ang kutwa tao pinggalabakyan mambu alagidang kutwa pinggalabakyan nagu-urian yan na liyawanan yan ang kutwa kadakal akya pakapanasbihyan na saka apagariakan ang Muslim na panasbihan kay ni ko umandan gawi panguyataya ko mga ginawa tano ay amala na gyang kai aginawa ko amya kay ito ay agalabak di kailangan ubatano makapagabdas di kailangan ubatano makasapang sa aurat di kailangan ubatano makasung sa masjid malagid utumitinag ka muuntod ka miiga ka na sabutan na kayo ni pagariakan ka insyaallah na kaparuling ka agyang kutabalas ang mapapadalam saya. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iman to na gawi kita tabikan tanong ko sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya pantag suisa ko mga pagritan wa mindud si kulimu Allah apakasurgan Allah subhanahu wa ta'ala kamalanga sutwa mama agumapay paparangayan ko sa lakaw di salagaw tibon tanu man to agawi na insyaallah subhanahu wa ta'ala na ayat penggulalan tanu nagyang kutwa sunnah Rasulullah anton nun is sunnah Rasulullah sang kuta ukito kita katibaw aya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi aloy na ina kumaw fatsu Ja'far na pitero iyang ko mga tunganay niyan, mga lolot yan, mga siringan o Ja'far, isna'u li ali Ja'far ta'aman. Tiyagar kanu sa panganangkan, imbagay niyo ko pamilya o Ja'far. Sa manuto, nasaktan na tumitibaw, nasaktan yung makapatiyagar sa panganangkan, saktan yung makapreparado sa panganangkan. Mipikikan tanu sa giyang kutwa pamilya o piyatayan. Ino to? Kagi so piyatayan, na mararantang adat yan, kakarata ginawa niyan, mararupot tapos yan. Na aya patot, nang kutwa kapupakapi at ano sang kutwa ginawa niyan. Na padabuntal,
nang kutua upama na adna makaumaw na panabang, amagdam yan na adna titwa, tinabang yan kung mga pagarinyan, mga lulutyan tunga na inyan, ang mga Muslim. Ikadua, nasuman sopya tayan na inumano to, inisugo Rasulullah, kawitan siran sa panganangkan, kagi apya subusuka kaniran na diiran ketayud, suka pemanindu iran na diiran ketayud, kakagi kekarata ginawaran. Na miya masatano sa margas, pagwitan tanukiran, balagid sumiyalo to ang tao kadama luto, na pagwitan tanukiran, agigi suno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Away, agi sugo ano Rasulullah. Na dapat ko pamakasuot tumitibaw, magatus ka tao, dugatus ka tao. Na oman ni isa ka pamilya kiran, udi na isa ka tumitibaw kiran na maawid sa isa ka sako amargas. O pa makakatimuan ka siran sa 20 ka sako amargas. Di miya kapya-pya ginawairan ka sa ikutendayo piraragun na matatangkad da adnap ka kaniran. Masya Allah. Nadad na unaan o sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyuto din suwaga mo wallah. Nadita no kay pakaunaan ang kutwa mga maratabat tano sa pakidisungan tanuron agyong pagkasunnaw Rasulullah. Insyaallah na ipunggulalan tayo sa sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pituputupukan na miyaya asa kami tumitibaw sa giyad ni kapaguyagatan ng sunnaw Rasulullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, kabay ang kurkano makainang kaagyang kaiya duatiman, manunumpang ko mga ulama tano, kailangan din ang kutwa kakanalatan ron. Paganayron, nagyang kutwa makaokit sa pakaysa, uditano unutan sa mga ulama tano, naguuditano siran pamamakinagan makapantag ko kapagagama, na antaonon ipagunutan tano, naguantaonon ipamamakinagan tano. Ikadua, tangkad tano sa pamikiran tano nagusi ko mga puso tano as mga ulama tano na kanabasiran idalil. Ugaid nasiran makakakanal ko mga dalil tano as kanyan sa Quran, nagu hadith, nagu ijma. Paganiron nagyong kutamya ko kitsa pakaysa. Udit tano pamamakinagan naguunutan sa mga ulama tano, makapantag ko kapagagama na antaonon ipamamakinagan tano na antaonon ipagunutan tano. Baadam panasala ko kiran? Da. Ayas sabab yan na su Allah subhanahu wa ta'ala na ayas suguan yan raktano na igiraman ito makapantag ko kapagagama na aya pagandudan tano na sa mga tao amampunay sa ilmu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala, isa inyo sumampunay sa ilmu amay kaskano na dinyo katawan. Alam mo, makapantag ko agama. Na ang taon nun ipag-isian tano, makaliyuliyo ko mga ulama tano. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ayat ito maalakan sa ikwallah na sa mga oripinan ang mga ulama. Miya makaswa. Na udit tano siyaran isaan na ang taon nun ipag-isian tano. Na sa iko-oryan okay sa itano kiran, nagukyan nagat tano kiran. Na udit tano siran pangunutanan sa ikukapagagama na ang taon nun ipagunutan tano kiran. Da. Ikadua, nagyang kuto sa mga ulama tano na kanabasiran idalil tano o gaid na siran ilabi makakakanal ko mga dalil tano. As kanyan sa Quran, hadith, ijma'. Na, ayakyat daro ron sa kanabasiran mga dalil tano nakagisiran na manusia siran apkaribat nagupkedusa. Ibarat yan na miyailing ka si alim, kataya su style o sabagi. Miyailing yan si alim aming galabag sa karibatan adi makaayong ko Quran, hadith, ijma' na kinuan yan adalil si alim. Ibarat yan na si alim, fulan na mapasangi ka surpant. Na kuminaw mo sa dalil sa kaya natigan na dalil lang si alim. Surpant ako mambu. O di na miyailing yan na ad na alim ad isigupan. Natigan na sigupan ako mambu ad isigupan si alim. O di na si alim na mapasangi ka tero sa, o di na mapasangi kang basa sa mga rarata basa. Natigan na pambabasa ang mambuogyan ng mga rarata basa. Kailangan nga si alim ka, di imbasa sa marata. Daanan makaayon ko Quran, hadith. Nabang ka ko adalil ka si alim na manusia sa kanyan apkribat. Ibarat yan na, ba akong ako adalil ka? O batig ka siya kaya na mapasangi ka surpan, tap surpan ako mambu. Siya kaya na mapasangi ka sigupan ako mambu. Siya kaya na mapasangi ka ndidawra ako mambu. Siya kaya na mapasangi
katempara sa ako di. O pa man amindusa ko na pendusa kapan? La hawla wala quwata illa billah. Kena basiran i mga dalil. Ugi nasiran ilabi ang makakakenal ko mga dalil. Nasunganin agalabakiran, nagupaparangayan iran, nagukatero iran, ang makaayong ko Quran, nagu hadith, nagito ikuan tanong. Nasunganin amya kasupak ko Quran, nagu hadith, na di tanong tukuan, na talikudan tanong to, na tengkadan tanong sa mga ginawa tanong, siran na mga manusia siran, na kanabasiran mga malaikat, adik keribat nagu di kedusa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.